Gitigom sa Lyceum of the Philippines University kun LPU Davao Campus sulod sa Lumpini Junior Ballroom sa Dusithani Hotel, Lanang Davao City ang ilang mga partners o stakeholders kagahapon sa hapon Hunyo 21 aron pasidunggan sa kanunayng suporta ug tabang kay nahingpit ug nakabot sa LPU ang mga kalampusan niini sukad nagserbisyo kini sa Davao niadtong 2019. Usa-usang gipangtunulan og plaque ang mga partners ug stakeholders sa LPU Davao Campus nga mismong si Vice President and Chief Academic Officer Dr. Felipe Balingit Jr. ang mitunol. Paagi kini sa LPU aron hatagan og bili ang nahimong kontribusyon sa ilang mga partners ug stakeholders ug nagpadayag sa kinasing-kasing nga pagpasalamat. We are gathered here tonight for an update on the performance of LPU Davao since 2019 and even before that. And we are also gathered here to recognize those who contributed so much for the realization of our dream school. We are doing this because partners and stakeholders are extremely important because they are vital to the very existence of LPU Davao. So we've been a partner for so long. So Quipper commits to support LPU in whatever endeavors that you will be having in the future. We really thank you so much for honoring us with this special partnership award. We are truly grateful for this recognition and the opportunity to collaborate and contribute to our shared success with LPU. Lakip sa gipresenta ni Balingit ang mga opisyal nga mao'y nagdumala sa LPU, ingon man ang mga faculty staff. Gipasalig sa LPU nga ipadayon ang maayong nasugdan ug dungog sa eskwelahan. Magpadayon sab ang ilang pakigalayon ug maayong relasyon sa ilang mga partners. Lauman nga mas daghan pang kalambuan ang mahatag sa LPU Davao Campus ngadto sa kabataan sa mosunod nga mga katuigan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines Davao Region. Stay safe.